25 anyos nga kime sa usa ka pampublikong tambalanan kinsa usa ka COVID survivor mihimugat sa kamahinungdanon nga mabakunahan. Ang report ni Luan Merondina. Nagbangutan pa karon ang banayng tabasa sa lungsod sa Cordova human sunod-sunod nga mitaliwan ang duha nila ka mga sakop sa pamilya tungod sa COVID-19. Unang mitaliwan niya tung Hulyo 18 ang ilang padre di pamilya nga si Ruel Tabasa, 56 anyos, usa ka pastor. Human sa dulan usa ka semana, misunod usab ang 27 anyos nga si Dave. Gikahibong sa ilang pamilya kung asa nila nakuha ang virus, nga anaaraman sila pirmi sa ilang panimay. Gani ang manghod nga si John, kinsa chemist sa usa ka tambalanan, mauna ang natakdan sa iyang amahan ug igsuon. Sila same because like symptoms sa akong dad ug akong brother. So I could not say any other factor that would affect manong lesser ang ako ang symptoms. So yeah, I think it's really the vaccination. Matod ni John, nagsugod ang iyang sintomas, dihang nadangat na sa tambalanan ang iyang maguwang ug ang iyang amahan. Apan tungod kay fully vaccinated siya, mild symptoms lang ang iyang nasinati. Niadto lang Hunyo 15, gideklarar siyang fully recovered. Anda mo sab untang magpabakuna ang iyang amahan ug maguwang ug nakaparehistro na unta sila apan wa pa mabakunahi kay wala pa sila schedule nga dadawat sa lokal nga kagamhanan. Dili na ta magpili-pili kung unsa nga brand or unsa nga kanang unsa ato madunggan or unsa ato mabasa kung bisan asa lang. Please always check your sources. Please always listen to those health experts and to those who really studied the effects of the vaccine. Ang lungsod sa Cordova ang usa sa mga dapit nga nakasinati karon og grabing pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Sa gipadang samples ngadto sa Philippine Genome Center, gipahibaw sa DOH-7 nga sa 32 ka mga kaso sa Delta variant sa Central Visayas, duha niini anaa sa Cordova. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.